Gi-surprise drug test sa mga kawani sa labing dako nga departamento sa Mandawi City Hall. Kini aron masuta kung aduna bay mga sakop nila nga migamit og illegal nga drogas. Sa initial screening nga gipaubos pa sa confirmation, 11 ang nagpositibo. Ini ang report ni Nico Sereno. Muabot sa 700 ka mga kawani ubos sa Department of General Services ang gipaubos sa kinalit nga drug test. Didto kini gipahigayon sa Mandawi City Sports Complex aron dako-dako ang lugar tungod sa kadaghan sa mga personnel. Ang taga Mandawi City Substance Abuse Prevention Office kun maksapo ang mi-facilitate sa testing aron pagsuta kung dunabay tigamitan og drogas. Ang kalihukan parte sa tinguha sa syudad nga mapatuman ang drug-free workplace. Natuyok na nato tanan mga departments. I think kanina lang ang last nga department sa DGS ang wala nato natuyok sa Tubok City. So ang atong goal magud every 2 years atong matest tanan atong mga employees. Matud sa labaw sa opisina, mas maayo na gyud kunong mahibaw-an ang kamatuoran sa ilang mga sakop. Labi na kay importante ang ilang trabaho. Tanaw lang na to ang result. Kay wa man ta nagsunod-sunod kanunay no. Kay sa tanaw na to sa matag buntag mula mga presko ug mga dagway. Wala sa niya pong makuan. Tanaw na ako sa interesado sa kuan kay at least ato mahibaw-an. Ang mga magpositibo tanyagan sa rehab program aron mabag-o ang ilang kaagi. Kung makumpleto kini, mamahimong malimpyuhan ang ilang pangan kay may kahigayunan sab sila nga matabangan pagbalik sa pagpangempleyo. Nga pwede ra jud sila magbago. And so far effective po man ang atong program sa Employees Assistance Program kay ubay-ubay na pud ang ni surrender voluntarily. Then ang uban nakakumpleto na jud sila silang program. Pero ang uban pud nay wala nakakumpleto mo nang i-call out na to ang attention nila. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.